Sa pagkatao ni Hesus, siya ang atong manunubos sa tibuok kalibutan. Sa mga kabukiran, kabungturan, kapatagan, kaumahan, kadagatan, kabaybayunan, kasyudaran, kalungsuran, kabaryuhan, kasityuhan, kalanguban, kasuksuukan, kahilit-hilitan nga mga lugar nga inyong gipuy-an, maglipay ug magsadya tang tanan kay natawo ang manuluwas nga Ginoo, ang nag-andam sa atong paraiso kung kita motuo ug musunod sa iyang sugo mismo. Sanglit karong Pasko, pasaylo ay kita ug mag-ayo na. Ang mga utang ayaw na pagsukta. Tanang butang sa kalibutan, hinuwaman ra. Ang sala sa bana, asawa, amiga, ug uban pa, pasaylua, kay dili kakasabot ugma katapusan na sa atong pagginhawa. Ulhi na ang tanan kung magbasol pata, kay atong kalag nagkisaw-kisaw na sa kalayo nga wa nato damma nga sa kainit nagbanaag. Kung may kwarta kita karon sa bangko o sa atong bulsa, iban-ibani og ihatag sa pinakapubring taong nangluya na, kay wa taon sila'y ikasulod sa ilang tiyan nga nanguyot na. Ihatag ta ang atong bahaw o bugas para makalungag, binawok og lugaw para masudong panila ang biglisiw sa sunod adlaw. Ug magahimaya ug magadayeg pa sila sa atong Ginoong Dios ug magpasalamat sa atong gamayng hinabang bisan pa sa ilang kapitos. Para sa kanila, ang adlaw ug gabii way kalainan, uwan ug init ilang matagamtaman ug giantos man. Ang sidlak sa adlaw ug kahayag sa buwan ug bituon makita man, kay puros man buslot ang atop nga ilang gipuy-an. Sanglit adunahan, hamugaway o kabus ka man, batan-on o tiguang o may kapansanan man, ambungan, guwapa, hitsuraan, arang-arang, o minus bahinuon ang panagway, ayaw kabalaka, kitang tanan parehas ra, kay gibuhat kita sa Ginoo, sa tinuod og insakto niyang panagway. Parehas la ang atong agian og duguan ni ining atong kalibutan. Ginlain-lain lang sa Ginoo pagpurma ang atong hitsura para dili sumol sa atong pagtan-aw sa atong tagsa-tagsa nga mga mata. Kung na may mga pobreng bata o tiguang nga manaygon sa inyong panimalay, ayaw intaw ninyo pagbugawa, kay sila ang pinakapinanggang nilalang sa atong Ginoo dinhining kalibutana. Nga sawa nato damha, katapusan na diay sa atong pagginhawa ni ining mga adlawa, ug tungod niini basig idribble sa Ginoo ang atong kalag. Ngadto sa hait ug sungay, taas ug ikog, og dakog alingagngag sa panon sa yawan-ong gingharian nga sa kainit nagdilaab. Karong Pasko, maghiusak tang tanan, maglipay magsadya kita, dili sa tinuhuan nga atong gitungtungan, dili sa bahandi nga atong naangkon, dili sa gahom nga atong gikuptan, kundili sa tinuod natong pagtuo sa atong Ginoo ug sa atong maayong binuhatan sa atong isig katawo.
Malahi-lahi lang hinuon ang atong kapalaran, kay lahi-lahi man ang mahiaguman ubos sa hukom sa gamhanang amahan. Ang pinakaunod mao nga hugot ang atong pagtuo sa Ginoo ug mutuman sa iyang sugo nga way pagduha-duha og diretso. Para ang kalag nato makaangkon sa paraiso nga sa tibuok natong kinabuhi didto kanunay Pasko. Pasko na karon, ang tanan magmalipayo ng atong mga kaaway, mga gikaligut-gutan atong pagaayuhon. Ang nanghuwam, nangutang ug nanglimbong kanato pasayloon. Bisag igkahuman sa Pasko, amigo ug amiga lang gihapon, para dinhi sa yuta ug sa langit maghiusa kita gihapon. Pangandoy kini sa atong Ginoong Hesukristo sukad pa sa iyang pagkatao. Didto sa pasungan nga puno sa matukibon nga kahulugan nga gisimba o gihimaya sa unang panahon, karon og sa gihapon nga walay katapusan dinhi sa yuta ug sa langit nga halangdon. Ho, Pasko na sa among baryo. Luto na ang budbud, bibingka, biko ug puto. Pinarisan sa tsokolateng espiso kaayo. Inubanan sa bahal nga kinutil sa mga senior citizens paborito, kay sila nagtuo nga ang ilang sakit-sakit sa tuhod mamaayo. Naapagayoy mahumot makaon-kaon nga barbecue sa mga chikiting paborito, mga kanta ug sayaw na wa dinhi wa didto. Perting alegriha kada balay naghikay, nangalinyon o humot nanganay-kanay, ang tanan nagpaabot sa pagbagtin sa lingdanay. Timaan nga ang oras 12 na, nataw na ang anak sa Diyos, ang pinakagamhanang pamilya. Nga sila si Jesus, Maria o Jose, Gloria and Excelsis Deo. Ug kitang tanan mutangka na sa atong lahi, at nagulong ug dato sa pagpangaon sa atong natural. Inubanan sa bendisyon sa balaan nga tulo ka personas, Diyos sa Amahan, Diyos sa Anak, ug Diyos sa Espiritu. Malipayong Pasko, bulahan ug mauswagong bagong tuig